Novena sa Diyosnong Kaluoy, 9 ka adlaw ug chaplet. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. 9 ka adlaw. Karong adlawa, dad-a dinhi kanako ang mga kalag nga kinsa nahimong mabugnawon ug ihumol sila sa bungaw sa akong kaluoy. Kining maong mga kalag nagsamad sa akong kasing-kasing nga labaw nga masakit. Ang akong kalag nag-antos sa labaw nga makalilisang nga pagdumot sa tanaman sa oliba tungod sa mga mabugnawon nga mga kalag. Sila ang hinungdan sa akong pagtuaw. "Amahan, kuhaa kining kupa halayo kanako kung imo ugaling kining pagbuot." Alang kanila, ang katapusang pangandoy sa kaluwasan mao ang pagpaduol sa akong kaluoy. Tanan. Labing manggiloy-ong Jesus, ikaw ang mahigugmaon ug ikaw dagayod ako nagdala sa mabugnawon nga mga kalag dinha sa puloy-anan sa imong labing mahigugmaong kasing-kasing. Niining kalayo sa imong lunsay nga gugma, himua kining mga mabugnawon nga mga kalag diin sama sa mga patay nagpuno kanimo sa usa ka halawom nga pagdumili. Ibalik sila sa kainit. O labing mahigugmaong Jesus, ipakanaog ang walay kinutuban sa imong kaluoy ug dad-a sila ngadto sa labing mapinalanggaon mong gugma ug ihatag dinhi kanila ang gasa sa imong Diyosnong gugma tungod kay walay mulabaw sa imong gahom. Walay kinutubang Amahan, ilingi mo ang imong maluluy-on nga mga mata dinha sa mga mabugnawon nga mga kalag nga anaa sulod sa labaw nga mahigugmaong kasing-kasing ni Jesus. Amahan sa kaluoy, ako naghangyo kanimo pinaagi sa kapait sa kasakit sa imong anak ug pinaagi sa iyang tulo ka takna nga pagtinga dinha sa krus. Pahimua sila usab og pagdayeg sa bungaw sa imong kaluoy. Amen. Mga pagdayeg sa Diyosnong kaluoy ug ang tubag, "Ako misalig kanimo." Ang gugma sa Dios maoy bulak, kaluoy ang bunga. Pabasaha ang mga madudahon nga mga kalag niining mga pahayag alang sa Diyosnong kaluoy ug sila mahimong masaligon. Diyosnong kaluoy, mibaha dayon gikan sa kinahiladman sa Amahan. Ako misalig kanimo. Diyosnong kaluoy, kinadak-ang gasa sa Dios. Ako misalig kanimo. Diyosnong kaluoy, tubod nga mibaha gikan sa misteryo sa labing sagrado nga Trinidad. Ako misalig kanimo. Diyosnong kaluoy, dili masukod nga kahibalo tawhanon o anghel. Ako misalig kanimo. Diyosnong kaluoy, diin nagagikan ang kinabuhi ug kalipay. Ako misalig kanimo. Diyosnong kaluoy, labaw pa sa mga langit. Ako misalig kanimo. Diyosnong kaluoy, gigikanan sa mga milagro ug mga katingalahan. Ako misalig kanimo. Diyosnong kaluoy, naglibot sa tibuok kalibutan. Ako misalig kanimo. Diyosnong kaluoy nga mikanaog dinhi sa yuta sa nilawas sa natawong pulong. Ako misalig kanimo. Diyosnong kaluoy nga mibaha gikan sa naabli nga samad sa kasing-kasing ni Jesus. Ako misalig kanimo. Diyosnong kaluoy, gibugkos sa kasing-kasing ni Jesus alang kanamo ug ilabi na alang sa mga makasasala. Ako misalig kanimo. Diyosnong kaluoy, dili masukod nga paghiusa sa sagrado nga hostiya. Ako misalig kanimo. Diyosnong kaluoy sa pagtukod sa sagrado nga simbahan. Ako misalig kanimo. Diyosnong kaluoy sa sakramento nga sagrado sa pagbunyag. Ako misalig kanimo. Diyosnong kaluoy sa among pagpakaayo pinaagi ni Hesukristo. Ako misalig kanimo. Diyosnong kaluoy, nag-uban kanamo hangtod sa tibuok nga kinabuhi. Ako misalig kanimo. Diyosnong kaluoy, nagakus kanamo ilabi na sa oras sa kamatayon. Ako misalig kanimo. Diyosnong kaluoy, naghatag kanamo og kinabuhi nga walay katapusan. Ako misalig kanimo. Diyos nung kaluoy, nag-uban kanamo sa matag gutlo sa among kinabuhi. Ako misalig kanimo. Diyos nung kaluoy, nanalipod kanamo gikan sa kalayo sa impyerno. Ako misalig kanimo. Diyos nung kaluoy, sa pagkabig sa mga magahi nga mga kalag. Ako misalig kanimo. Diyos nung kaluoy, nakapatingala sa mga anghel, dili masabot sa mga santos. Ako misalig kanimo. Diyos nung kaluoy, dili masukod sa tanang mga misteryo sa Ginoo. Ako misalig kanimo. Diyos nung kaluoy, miluwas kanamo sa mga kalisdanan. Ako misalig kanimo. Diyos nung kaluoy, gigikanan sa among kalipay ug kamaya. Ako misalig kanimo. Diyos nung kaluoy, nagsangpit kanamo gikan sa wala ngadto sa kabuhian. Ako misalig kanimo. Diyos nung kaluoy, nagsagop sa tanang buhat sa iyang mga kamot. Ako misalig kanimo. Diyos nung kaluoy, purong-purong sa tanang Diyos nung binuhat. Ako misalig kanimo. Diyos nung kaluoy, diin kami gihumol. Ako misalig kanimo. Diyos nung kaluoy, matamis na makahupay sa masulubong kasing-kasing. Ako misalig kanimo. Diyos nung kaluoy, mauray paglaom sa mga nawad-an og paglaom nga mga kalag. Ako misalig kanimo. Diyos nung kaluoy, dalangpanan sa mga kasing-kasing, kalinaw, taliwala sa kahadlok. Ako misalig kanimo. Diyos nung kaluoy, kahayag og kaluoy sa mga sagrado nga mga kalag. Ako misalig kanimo. Diyos nung kaluoy, nagdasig sa paglaom bisan sa wala nay paglaom. Ako misalig kanimo. Kitang tanan, walay kinutubang Dios, diin ang maong kaluoy walay kinutuban, ug ang bahandi sa paghigugma walay pagkahubas. Lantawa sa kaluoy kami ug dugangi ang kaluoy nimo ngari kanamo, nga sa mga malisod nga panahon dili kami mawad-an og kadasig o dili kami mahimong maluyahon, apan makabaton og dakong pagsalig nga mopahiuyon sa imong sagradong kabubuton nga maoy gugma ug kaluoy sa tanan. Amen. Ang Rosaryo sa Diyos nung kaluoy. Amahan namo anaa ka sa langit, pagdaygon ang imong ngalan. Umabot kanamo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalan-on namo sa matag adlaw ihatag kanamo karong adlawa. Pasayloa kami sa among mga sala, maingon nagapasaylo kami sa nakasala kanamo. Ug dili mo kami itugyan sa pagsulay, hinunoa luwasa kami sa kadautan. Amen. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Mituo ako sa Dios nga Amahan makagagahom sa nga tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Hesukristo, iyang anak nga bugtong Ginoo nato, nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Berhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus, namatay ug gilubong, mikunsad sa mga minatay, sa ikatulo ka adlaw nabanhaw, misaka sa langit, nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan makagagahom sa nga tanan. Gikan didto mobalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Tunhay nga Amahan, nagahalad kami kanimo sa lawas ug dugo, kalag ug pagka-Dios sa imong pinalanggang anak, among Ginoong Hesukristo, aron sa pagbayad sa among mga sala ug sa mga sala sa tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulub-ong pagpasakit, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulub-ong pagpasakit, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulub-ong pagpasakit, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulub-ong pagpasakit, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulub-ong pagpasakit, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulub-ong pagpasakit, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulub-ong pagpasakit, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulub-ong pagpasakit, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulub-ong pagpasakit, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tunhay nga Amahan, nagahalad kami kanimo sa lawas ug dugo, kalag ug pagka-Dios sa imong pinalanggang Anak, among Ginoong Hesus Kristo, aron sa pagbayad sa among mga sala ug sa mga sala sa tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulub-ong pagpasakit, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulub-ong pagpasakit, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulub-ong pagpasakit, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulub-ong pagpasakit, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulub-ong pagpasakit, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulub-ong pagpasakit, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulub-ong pagpasakit, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulub-ong pagpasakit, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulub-ong pagpasakit, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulub-ong pagpasakit, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tunhay nga Amahan, nagahalad kami kanimo sa lawas ug dugo, kalag ug pagka-Dios sa imong pinalanggang Anak, among Ginoong Hesus Kristo, aron sa pagbayad sa among mga sala ug sa mga sala sa tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulub-ong pagpasakit, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulub-ong pagpasakit, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulub-ong pagpasakit, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulub-ong pagpasakit, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulub-ong pagpasakit, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulub-ong pagpasakit, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulub-ong pagpasakit, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulub-ong pagpasakit, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulub-ong pagpasakit, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulub-ong pagpasakit, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tunhay nga Amahan, nagahalad kami kanimo sa lawas ug dugo, kalag ug pagka-Dios sa imong pinalanggang Anak, among Ginoong Hesus Kristo, aron sa pagbayad sa among mga sala ug sa mga sala sa tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulub-ong pagpasakit, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulub-ong pagpasakit, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulub-ong pagpasakit, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulub-ong pagpasakit, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulub-ong pagpasakit, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulub-ong pagpasakit, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulub-ong pagpasakit, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulub-ong pagpasakit, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulub-ong pagpasakit, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulub-ong pagpasakit, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tunhay nga Amahan, nagahalad kami kanimo. Sa lawas ug dugo, kalag ug pagka-Dios sa imong pinalanggang Anak, among Ginoong Heso Kristo, aron sa pagbayad sa among mga sala ug sa mga sala sa tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulub-ong pagpasakit, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulub-ong pagpasakit, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulub-ong pagpasakit, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulub-ong pagpasakit, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulub-ong pagpasakit, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulub-ong pagpasakit, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulub-ong pagpasakit, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulub-ong pagpasakit, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulub-ong pagpasakit, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulub-ong pagpasakit, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Balaan nga Dios, balaan nga makagagahom, balaan nga walay kamatayon, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Balaan nga Dios, balaan nga makagagahom, balaan nga walay kamatayon, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Balaan nga Dios, balaan nga makagagahom, balaan nga walay kamatayon, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Amen. Jesus, Hari sa kaluoy, nagasalig kami kanimo. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen.